Ugmang adlaw na ang pagsugod sa bar examination alang sa mga nangandoy nga mahimong abogado. Subay sa pagpadayon sa regionalized nga pagkuha sa maong pasulit, hingpit ang preparasyon alang sa kahapsay ug kaluwas sa bar exam ang gihimo sa Cebu City Transportation Office ug Philippine National Police. Ang maong bar exam ipahigayon sa nagkalaing-laing rehiyon sa nasud, apil na ang Sugbo nga magsugod ugmang adlaw. Ang University of San Carlos Main Campus ug ang University of San Jose Recoletos Basak Campus napili nga testing centers alang sa bar exam dinhi sa Sugbo. Ang CCTO nagpahinumdum sa publiko nga adunay ipatuman nga road closure nga magsugod karong alas 12 sa kadlawon. Ang atoang road closure diri ra sa University of San Carlos kani atoang Dan Pilaes ug Dan San Siangco will be closed for vehicular traffic, but we will open it for the vehicles nga mo send sa ilahang mga anak o ilahang mga relatives, but they will have 2 drop-off points diri sa ato ang corner Pilaes and San Siangco and dito sa Fidel Rosario nga intersection. Asoy ni Jongoy nga naay diversion route nga buksan aron kaagian sa mga motorista. Apan dito sa USJR Basak Campus, gibutyag ni Jongoy nga walay mahitabo nga road closure apan adunay ipabutang nga drop-off sign sa mga examinees nga mag-commute ug sa mga ihatod sa ilang mga minahal sa kinabuhi sa testing areas. Dugang ni Jongoy, dakpo nila ang mga dili mosunod sa maong mando. The whole stretch of Pilaes na atay pay parking. So sayo gyud ta maabot diri unya as early as 12. Ako ana ning i-clearing. I will have my tow trucks ready. If there are vehicles that are parked beyond 12 midnight, I'm sorry, but I will tow it and put it in our safekeeping dito sa SRP. And I will definitely make this area as a no-access zone for those nga wala sila ihatod or wala sila labot sa ato ang bar exams. So as early as 12, both San Siangco and Pilaes Street will be closed and it will be open for the general public at 9 p.m. po the same day. Awag sab ni Jongoy nga dili ipagamit ang mga wangwang, busina o mga butang nga magdalag kasaba samtang nagsugod na ang bar exam. Kapin 30 sa Cebu City Transportation Office personnel ang magbantay sa kadalanan. Sa habig sa kapulisan, kapin sa duha ka gatos ka mga sakop sa PNP ang ipakatab sa gawas nga bahin sa duha ka universidad nga magsilbing test center sa mga mukuha sa bar exams. Nagkanayon si Cebu City Police Office Deputy Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Janeth Rafter, nga alas 2 pa lang sa kadlawon ipakatap na nila ang mga police personnel. Ipatuman sab sa kapulisan ang liquor ug noise ban pagsiguro nga di mabalda ang kapin 1,600 ang mukuha sa bar exam karon dinhi sa Sugbo sugod ugma Setyembre 17, apil na sa 20 ug 24. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.